So what's up? Kita kauli ani kay kusog pang ulan. Kusog pang ulan. Kita ka video kanina kay kusog pang ulan mahigala ay mahadlok ng kilat ba? Pinsa po ta kay siyempre bawal po na yung mag-cellphone ta basta kusog pang ulan. Hindi kayo lang ta mahigala kay lisod na. Wala yung maing tawa ng kilat mahigala. So dito kita kauli ani kay kusog pang ulan. Kusog pang ulan. Amping nata kanuna yung mahigala kay so nakita ganina nagbaha na ra ba daw? Nagbaha ba ka tinuod? Amping lang kita kanuna yung mahigala.